pa, where did Alice go? Kuno, asa pa dong si Alice? Naka-Alice yun di ay. Gipaniguro ni President Bongbong Marcos nga magsakit yun kuno ang ulo. Ani mga tao nga mitabang ni former Bamban Mayor Alice Goo nga makagawa sa nasod sa Pilipinas. Matod pa sa presidente nga iyang ipahibalo sa publiko ang si bisan kinsa man nga mga tao nga nagpaluyo sa pagpagawas ni former Mayor Alice Goo sa nasod sa Pilipinas. Hatagan gyud og problema ni Presidente Bongbong Marcos ang mga tao nga nagpaluyo sa pag-ikyas ni Alice Goo. Pangutana, naa ba ni siya hold the departure order? Naa ba ni siya, naman ni siya kaso? Anong nakaikyas pa man ni siya? Din man ni siya agi si Alice Goo. Nganong nakaikyas man ni siya? Kinsa may nagtabang ani niya nga makagawa sa nasod sa Pilipinas. Kaning hitabua nga nakaikyas si former Mayor Alice Goo, nagpakita lamang kini sa kakurap sa sistema, sa hustisya nga makaguba sa pagsalig sa publiko. Ang gobyerno may lang mulutos sa mga pobre apan ang mga dato nga nakahimo og kalapasan sa balaod yano ra kaayo nga makaikyas. Tinuod kaha nga spy si Alice Goo sa China. Nganong nigamit man og lain nga pangan si Alice Goo. Iyang tinuod nga pangalan kay Go Huaping. Unya nagpaalis-alis. Nganong wala man siya misulti sa tinuod niya nga pangan? Nganong wala man siya misulti sa tinuod kini si Alice Goo? Unsa may rason? Unsa may rason nga nagtakuban man siya sa iyang tinuod nga pagkatao? Mao di ay nga inig pangutana sa mga senador, kanunay kini nga moingon nga Your Honor, hindi ko po alam. Mao di ay nga hindi ko po alam kay namakak di ay siya mga kabombo. Tiaw mo na nga wala siya school record. Wala siya'y hospital record kung asa siya gipanganak, why school record kung diin siya ni eskwela. Atol sa Senate hearing, klaro man kaayo nga namakak si Alice Goo, apan ang gobyerno sa Pilipinas, ang mga tinugyanan sa balaod, nalipat gyud kay wala makabantay nga nakaalis na di ay si Alice Goo mga kabombo. Insulto kini sa Marcos administration. Kung tinuod man gani nga nakasibat na si Alice Goo sa nasod sa Pilipinas, di na jud to makitaan. Wa gani makakita ang mga law enforcer ni Pastor Kibuloy nga naara sa Davao City. Si Alice Goo pagkahangatuan na sa Singapore mga kabombo. Oras alas 9 na sa gabi. Sa